and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ania na ginapos nga sumpay ning sugilanon. Ang kabilin. Doon na sana siya yung mga sinuhulan nga parehas ninyo. Mga ba? Basta siguruhan ninyo nga mapatay ninyo ang animal nga Simeon. Boss! Tanawa! Animal! Pagkadaghan nila nga nagtiyon sa ilang mga armas, dinhi ka na to! Pagalam ka mo! Musukol na nila! Bangag sa ilong relax lang mo. Dili na sila makasayon-sayon o paarak sa ilang mga armas ka na to. Tungod ining misteryosong lana nga niya gigakos yun ako. Magawas mi, boss! Magawas mi! Si Simeon ka nang naa sa tunga sa mga armadong mga lalaki nga nagtap-tap sa ilang mga naong. May kayo niya na sila. Pagandam ko! Na siguro ko nga makikamatay na sila kanato. Simeoy! Gawas na sa iyong gisakyan! Gawas! Yeah! Gawas na ko, Simeon! Oh, gigagos niya ang dako nga garapon. Hain, Simona! Aniasod sa man! Hay na misteryosong lana! Ining gigakos na ko! Simona! Magawas na siya! Ania! Ipagawas na ko si Moana nga gikan sa sud sa man! Dali! Dad! Anak! Simona! Daddy! Dol diri, Jamie! Dol! Oh! Budol ko! Pag-abuta sa tunga! Marong sada, marong sada. Gusto kinay ka nga malaot tingi mong anak sa ako mga kamot! Dad, ihatag na na kang Simeon! Simona! May pang imong anak nakasabot na yun. Unsa man gahit yun ka, ha? Aw! Dad! Animal ka, Simeon! Wa na sa tong sabot! Buisit ka! Ayaw! Ay pagdugol mo sa! Ay pagdugol yun! Para ko sipita mo! Andam na nga tumasakop! Nagapistol sila! Unsa man? Budol kayo dari sa padul ka na ko, ha? O pagpili, unsa man? Bukaan ko sa si Moana! Animal ka! Animal ka, Simeon! Paingon na sa kangwa sa atong sabot! Wa lagi! Buisit ka! Ayaw! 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 Gay ka yun, ha? Dali mo na, oh. Ayaw lagi ka humahom diha! Binuang niya! Mga brad! Paganda pa! Paganda mo! Ay mo pagbinuang ha? Basing maigo ninyong akong anak. Huwag magpabuto. Wa! Unsa man, budol ka o dili? Oo, mudol ko. Mudol ko! Boss! Oh, Moana. Unsa na? Hayop ka, Simeon! Hayop ka! Oh, hilom mo. Kana, Jamie Dol. Gusto ko nga buhi ang imong anak, ha? Gusto ko man ka nga da kung buhi imong anak, si Moana. Okay. Dad! Anak, Simeon ha? Tangbuot lang. Ayaw ba yan yun? Wa ni pasakiti. Giyaong ko lang. Oh. Ayaw! Dad! Lagi! Dol na. Hindi akong anak. Ako ang pasakitin, Simeon! Daddy! Jamie, oy! Ang binaga kong misteryosong lana. Niya, Simeon. Ang akong anak, buhiin na siya ha? Palihog lang, palihog. Ay, pagbuot. Kuha ni, digong, kuha. Ubus, Ami. Tangbuot, Simeon. Maluoy ka ni Moana taon. Maluoy? Ikaw naluoy ka ba ka na ko? Dali. Dol. Anak ko. Dol, Ni Jimmy. anak ko. Dol, Jimmy. Ay, maluoy ka sa kumana. Dol, Ha? dali. Maluoy ka, maluoy. Ha! Ay! Daddy! Idolo! Aron mabuha ka bagol nining inyong boss! Ayaw! Huwag mo doon! Huwag mo doon! Tamo! Ilabay sa layo ang inyong mga armas! Sa! Ganun mo Ilabay na sa layo ang inyong mga armas! Pagkali! Mga brad! Sipatan na! Tara ka mo! Tara! Animal!
Oh, pasag ninyo sila nga magkapalayo. Ayaw niyo sila sunda. Mga inutil, gibiyaan ko sa mga animal. Karon tagamtamang nga kung panimaos ka ni mo, Jimmy. Ayaw, ay, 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 ay. Ayaw! Gusto na maluoy ka! Ayaw pa sakit ang akong amahan, Simeon! Gusto kong baos. Ibuhat na ako, animal ni. Ayaw, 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 ha? Ayaw, ha? There. Ayaw, ay, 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 ay. Ayaw! Maluoy ka, Kabaos Simeon! ito mo. Ayaw, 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 ayaw. Si katapusan. Nakuha ko na yun. Niyan ka na ko ang dugay ko nagipangita. Thank you! Thank you, Lord! Salamat yun kayo. Salamat kaniya. Nabalik na ka na ko ang tuong kamot sa akong amahan. Karon-karon gidayon, mularga ko. Mubalik na ko sa isla. Aron ilubong ko og balik kining tuong kamot ni Tatay Kadyo. Magbalinaw na ka, Tay Kadyo. Tungod kay mabalik na ang imong tuong kamot nga gikuha ni Maring Simeon. Mabalik na gid kini, Tay Kadyo. Ayaw, ha? Ay, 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 ay. Simeon! Gusto na, please! Maluoy ka! Pasalamat ka, Jimmy. Nga na, sumuarang, porting hilak ka na luoy ni mo. Kunwa pa, patay ka sa pulat. Ayaw, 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 ayaw. Mata sa ta, Jimmy. Bunog ka na kayo. Pero uwa pa kung mahimot. Uwa pa kung makuntinto sa kung palimaos ka ni Tatuangan ko. Ganyan. Da! Oh, pistola. Oo, pistula, Jimmy. Simeon! Ang masatisfied kung kinit. Ha! Simeon! Magantos ka, Jimmy. Magantos ka sa sabad sa imong tumpa. Diha sa imong pagitong kong swerte lang kung maluwas ka pa. Yun! Ayop ka! Traitor ka, animal! Pagigawang patas, animal! Simeon! Anak kong anak! Paya! Hayop ka! Salbahis ka, Simeon! Salbahis ka! I'm sorry, pero ay kabala ka. Paako ra ang gigo siya. Daddy Jimmy! Ayaw na pagilak. Daddy! Gusto na. Siya katapusan nabalik na yun kanako. Nabalik na kanako ang misteryosong lana. Hayop ka, Simeon! Buhay ko ninyo! Naanali mo imong ipakita, di ba? Nga nangwa man ko ni mo buhi! Buyan yun? No, my love. Dili ko ikaw buyan. Manglarga ta. Magpalayo ta rin napitan. Ato niya kita sa akong paraiso. Ipalayo ko ikaw din eh. Huwag magpuyo kitang duha sa atong paraiso. Uban ko niya sa umabot atong mga anak. Dili! Di mo ako maangkon, Simeon! Dili! Ibabaw sa kong kabatayon, Simeon! Di mo ako maangkon! Ipanumpa ko ka na! Muhan! May kinikapagyaw kong pambot. Walang ginigig ko. O balik na ko sa among islang natawan. Si Moana. Balikon ko ikaw, Moana. Balikon ko ikaw. Ang kong silpon man nun. Si Radyoman Arnold. Hello, Brad? Oo, Brad. Padung ko ron sa isla. Nagpakyaw kong pambot. Aron, dali ako makaabot dito. Oo, bubalik sa daing ko. Unsa? Si Jimmy Uy, naa sa ospital. Mao ba? Pero, milarga naman ko. Dili ko mo na. Milarga na ko. Mupauli na ko sa mong isla. Mipauli na ko.
Sakit sa kong samad. Ayop ka, Simeon. Ayop ka. Makabaos na ko nimo. Bangag ka silong makabaos na ko. Oy! Mayo! May kainian ka mo mga inutil. Boss! Boss! Ganong gibiyaan ko ninyo mga inutil. Nagpalayo na mi, boss. Tingali og pamusilon mi nila ba. Pero gipasagdan ko ninyo. Wa mo'y gibuhat. Saan na gud, boss? Kaya armado mo gud sila gud. Huwag di mahimo nga pabutan na mo sila. Kahit naman ang imong anak. Pero wa man ka na mo biyahe, boss. Ida mo gali ka na mo di sa ospital. Animal. Makabaos ako ni Simeon. Makabaos ako. Ang akong cellphone. Hello? Kumusta ka na? Jimmy, oy. Sindo? Si Moana. Hain si Moana. Wa, gihatag ni Simeon si Moana. Tuan niya si Moana, Sindo. Doon na kami contact number. Di man ni Simeon. Doon na. Pero anong nangayo ka man sa iyang contact number, ha? Kuhaon ko si Moana. Gikan ka niya. Unsa? Hoy, Sindo! Ayaw patuga-tuga do! Bangag kas ilong, wa manggani na mo makuha. Ikaw pa! Ipasalig ko kanimo. Makuha ko si Moana. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!